Nabuang sa scatter, nabuang sa scatter. Oh yeah. Magpagmata sa buntag, cellphone dayon. Basic karon, mudag na gyud ko. Gamaya sa puhunan, dako ang damgo. Apan sa katapusan, nahurot ang kwarta na si Mrs. Undangin na tubag na ko. Usa na lang yun, usa na lang puno. Apan hangtod gabi, iwala na di ay sudan sa lamesa. Nabuang sa scatter, sige ga pa sa swerte. Abi niya jackpot pero pildi pirme. Nabuang sa scatter, ang kwarta na nga wala. Karon nagkape na lang nagtanaw sa bintana. Nabuang sa scatter, sigaw sa barkada. Pero ang bulsa wala na'y sulod. Nabuang sa scatter, bangon ba'y trabaho na. Right turn. Ingon ng amigo, preundang na ana. Adto na lang tamangitag trabaho. Pero aking tubag last pinagyud ni. Pag-click na ko, pildi na puti ay ang damgo nga milyonaryo. Nahimong damgo nga sudan, gikan sa wing ato sa wala. Kinabuhi kinahanglan usbon. Nabuang sa scatter, sige ga pa sa swerte. Abi niya mo dato pero utang ang nadaghan. Nabuang sa scatter, ayaw na pagpadala. Kayang tinuod nga jackpot na asa paning kamot. Nabuang sa scatter, katawa sa barkada. Ang leksyon karon, klaro na kaayo. Kung gusto ka kaugmaon trabaho, diskarte ug paning kamot. Reggae break, silang may pahuway sa kadali. Ayaw ibutang tanan sa usa ka sugal. Ang kwarta nga imong hinaguan, ang pingi kay lisod pangitao. Nabuang sa scatter, karon nakamata na. Dili na magpaasa sa swerte kada adlaw. Mubarog pag-usap